kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga litong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas di Senior kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad na Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat inta kaninyong tanan nga nagasunod nining tungura aron sa ingon na niana sayon kamong mga sabot diri kanamo diin gidagamit namo ang Biblia o uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga kaninyo tungod kay kini mo man ing gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga among itudlo nganha kaninyo ug kini nga tulumanon padayon nato kini nga mabati sa buong sibiyahan sa DYLA magsugod kita alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw nga Domingo. Og to di ay aduna day duha ka hugna ang pag-alagad dinhi sa maong sibihan sa DYLA. Ang unang hugna sa alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong Executive and Vice President sa maong pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsuunan nga mga ministro o ibanghista sa PBCM. O sa pagpangumusta na lang sa tanan nga mga kaigsuunan no o pagpaybalo sa tanan nga mga higala namo nga nagasunod nining mong programa nga aduna nay 33 ka mga radio station ang atong nasudlan dinhi pinaagi sa mga langitong lamdag sa Kitambuhi sa Visayas ug Mindanao nga area ubos ka na usab sa pagpaningkamot sa atong Executive and Vice President kapagto sa pagtulong ng PBCM Sir Charlie Eugenio nga matagan gayud og mga programa ang uban nga mga dapit sa bisan asa sa dinhi sa sakop lugar sa Pilipinas no kay mo man ang atong tumong nga para lugar mahibaluan sa mga higalan to o mga tao nga nagasunod nga nagapangita usab sa kamatuoran busa mahibaluan nila ang mga doktrina sa PBCM pinaagi usab sa mga sibihan nga among gipangyanlan sa dinhi sa Visayas o sa Mindanao nga area. O sa pagpaybalo sa tanan nga mga kaigsunan, pagpangmusta sa tanan nga mga kaigsunan sa atong diri sa atong branch number 25 sa Cebu branch nga di dumala kana sa atong chapter president Chupilo Sibilia uban sayang nakapika si Gudabuhe o si Missy Sibilia o sa mga kaigsunan usab nga may niton usab nga nagsuportar sa atong programa para mapadayon kini atong programa dinhi sa DYLA sa tanan nga mga kaigsunan nila ni Sister Lucy Fanta ug ni Brother Bubut Panta sa Konsolasyon may pagpatalinghog o ingon man sa mga kaigsunan sa Tipolo Mandawi nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Janice Valenzuela o ni Sister Margarita Igonia sa Asahi Kasuntingan sa Lubang maayong hapon o ingon man usab didto sa mga kaigsunan nato sa Konsolasyon nila ni Sister Flores o ingon man diha sa Katarman Kurba maayong hapon nila ni Brother Manolito Duroy ug sa mga kaigsunan diha nga tanan nga nagpatalinghog nining tura o ingon man usab sa mga kaigsunan diri sa diha sa Mandawi nila ni Brother Nasar na Guardiana
mayong pagpatalinghog brad. O sa tanan nga makisunan labi ni dito sa mga dapit sa Toledo sa atong chapter na Brother Eugene Dusina o Mr. Vicky Dusina nila Mr. Ranis Alporque maayong pagpatalinghog usab. O yung mga usab dito dapit sa Nailo San Remio Bugo sa atong chapter president dia kang Brother Junilo Bintulan ug sa mga kaigsunan dia nga tanan nila ni Sister Berto Inot ang sa sayang vice president sa maong chapter. O sa tanan nga mga kaigsunan dia dito usab sa Carmen Bohol mayong pagpatalinghog sa atong chapter dia Brother Longlong Divino ug ni Brother Gregorio Painagan sa mga member dia nga tanan sa Monte Suerte Carmen Bohol no mayong hapon. O yung mga usab dito dapit sa atong main office sa PBCM compound nga dito ang atong executive at the same time ang atong vice president o chief minister sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si kanabuhi si Madam Gaga Eugenio. O sa tanan nga mga kaigsuonan diya sa buhat mga ministro o mga ebanghilista sa mga pagtulunan lakip na usab ang mga membro o mga bago o mga daan nga membro maayong pagpatalihog. Uni Brother Dennis Gonzales di ay hapit na to ni malimtan nga atong usa ka igsoon maayong pagpatalinghog karong hapuna Brad Dennis Gonzales diya sa dapit sa dapita sakop na ni sa kanang Bulacau iya Pardo. O sa tanan na lang ang mga kaigsoon no lakip na usab sa mga tao nga nagasunod gayon ninimong programa. O sa atong Facebook o YouTube mga subscriber na to sa Facebook maayong pagtan-aw ninyo karong hapuna sa mao nga programa. O niningguin ha ikauban pa diay nato diay atong kauban si Brother Johan Dilutore ato siyang tagaan og higayon sa pagpahimamat lugar ngadto kaninyo mga kaigsunan. Yatag ko ni Brother Johan ang mikropono. Mayong katuhon sa tanan sa kahanginan karon ibalik no sabag ko sa dayon sa pagtulunan sa atong kining atong pagtulunan ni Master diya si Master nga nakalugar ko og tigano higayon kay tawagan mo gud ni Cesar Patio karo atong niaging adlaw nga mo na ang schedule niya mo po niya akong schedule karon nga akong gihatag nga panahon. So aging pasalamat sa mga kaubanan nga wala pa gyud ta nagkaila. So di ako karon kauban ni Brad Samuel sa DYLA. Nagsugo na po ko pagbalik sa tuon aning atong pagtulon ani Divine Master Tomas Eugenio ug kang Reverend Brad Charlie mayong kautuon diha. O gibalik ko kanimo Brad Sam ang pagdugang hatag o katuyuan sa atong pagsibya karon. Nining hapuna Brad Juan kita lang naunsa man ni atong igsuon nga wa man gyud mo hatag natong abiso. So to pa ang prepare taron sa atong hisgutan Brad Juan kay wa man gyud ta magdaw man ni nga wala di ay ni siya dinhiron si Cesar Patio si Brad Cesar mo lagi siya mo hatag na to abiso nga di siya maka-presentro na to rong kapunon karong hapuna mo nay po oras sa ingon niya kita lang una karon ang muhatag og bisag dili kayo lugar tanto nga ang atong pagdala karon dili kayo ni ingon nga kanang dugang mas bugat yun no kay murag sa at ko nag-ingon ang prepare taro no pero tungod sa atong gibulaton sa atong paghatag og pagsuportar sa atong langiton nga magtutudo manangalangin lang usab taniya nga unta tagaan taniya karon og direksyon sa atong pagpangalagad ngadto sa mga tao nga masatisfied usab ang mamati dili ka nato sa taliwala nga murag wa kay ta kapangandam no sige lang
sa sunod dili na ta mo kumpiyansa ani ni Brad Cesar kay mukalit lang ni siya kanang larga di ta kabantay og kuan asa ni siya padulong. Siguro murag tuaron siya sa Cagayan, no? Murag labi siguro gyud kay uma sila ing ulian dito man sa mong dapit kay taga didto man ni sa atong main office si Brother Cesar Patio. Sige lang. Busa ang ato karong tun-an ang gisgutan ni Brad Valencia nga may tungod lagi pinadayag dusitil. Putol lang ni akong na abtan Brad Johan kay medyo wala ko makamonitor niya karon kay nagsalig ligita ni Brad Cesar kay abi na kog na nakamonitor siya diri ron sa kanginan pero wala man di ay sige lang. Ato lang ning tagaan og pagtagad usab kaning pinadayag do sa city kay mao man ni ang gisgutan ko ni Brad Valencia atong meging Domingo nga iyang gikubian ba atong nangutana nga dili siya supak siya nga kana kunong mana nga tinaguan maura po kuno na ang founder kay iya man kung gibasa ang kang Kristo nga kasaysayan nga si Kristo mo ang buhing tinapay nga nanaog sa langit nga lain sa pagkasulti nga gitawag kana siya mana pero ang paagi lugar sa pagkamana ni Kristo kung dawaton nato si Kristo munang moingon nga matud pa niya mabuhi ta kay naman na sa atong gibasa atong miaging Domingo sa Juan unya karon iyang gilalis kay matud pa niya kana kunong pinadayag 2:17 founder man kuno na wa bitaw lalis anak nagisgot bitaw nag-founder kay ang Espiritu Santo bitaw na ang katumanan anak ikaw ramang pugoy naglalis-lalis anak gigod kaya matud pa nimo kanang mana lahi ang mana lain po ng kanang matud pa nimo kanang mana maura na pong kanang bato nga puti nga kanang gisgutan pero sa among gingon kanang mana nga tinugo mao na ang katumanan nga pulo nga tinago nga ang magtudlo ana kanang Espiritu Santo nga matud pa nimo kanang founder mao man na ang tinuod gyud nga hubad kay matud pa kun atong basahon Brad Johan nga atong kanang pasabot ni Brad Valencia kay iyagod ani iya ra man guning giusaba nilalis siya pero wala man ni masabti niya ang paglalis niya kana bitang founder nga gingon nagisgot gamit siya si Zacarias 4 city bana sa Zacarias nga pangulong bato tinuod bitan na kay ang Biblia god doon na tulo ka bato nga gisgutan ang amahan bato mao man nay gisgutan matud pa sa Salmo 18:2 nga mao na ang magtutukod sa Israel niadtong panahon na kung atong basahon ang kasaysayan nga muatod pas ikaduhang Samuel City Jes ato ning anon sa di pa nato ni lugangan ang wala lang gud ni masabti ni Brad Valencia pero mao na to unta iyan ko lang iya lang gilalis kay kani kunong mana mao ra pud kuno na ang founder nga lahi man taon ng mana nga ang mana mao na ang pulong sa Dios nga ang magtudlo ana mao na ang Espiritu Santo nga sa pagkatuman mao na si Master ato nang balikon ang giingon dinhi sa kuan kay ang gisgutan dulo may tulo ka patukoranan god ang amahan magtutukod ang anak usab nga mao si Kristo founder gyapon na pero ato nang susyon kun asa sila nahimong magtutukod og founder dinhi sa ikaduhang Samuel atong kuag base usa nato na atong kuag pagtagad ng paghisgot ng pinadayag 17 kay aron masabtan usab sa mga higala nato sa ikaduhang Samuel City Jes atong basahon matud pa dinhi ug ako magpili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magapahumutang kanila aron sila magapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili na magpabilin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan nagingon nga na ang atong nabasa sumala pas gipayag ni gitug-an ni propeta Samuel nga ang ako nga magpili daw ang Dios ug dapit alang si katawan nga katong Israel
nga kaning Israel mao po ni ang mga alagad sa Dios sa kaning panahon. Matod pa din ni sa basahon nato ang Levitico 25:55 palihog ko pagbasa Brad Johan kanang Levitico kapitulo 25:55. Levitico Kapitulo 25. Oh, 55. Sama kani. Oh. Atong basahon diri sa Levitico 25 sa 25 nya versikulo 55 kay alang kanako ang mga anak sa Israel mao ang mga alagad, sila mao ang mga alagad ko nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto. Ako mao si Jehovah nga inyong Dios. Mauna ang mga alagad sa Dios kanhi Brad Johan nga matud pa niya ang alagad niya mo atong Israel o matud pag nagikuha niya gikan sa yuta sa Ehipto nga kining Israel nga moong alagad niya sa kaning panahon mao ni ang iyang gipili. Sumapas atong gibasa sa 19 City unang ikadong Samuel City Jes unya kun ikama nato ni sa 24 siya ra pud ni mo po ni siyang magtutukod sa Israel. Sa ato pa founder diya po ni siya kay matud pas 24 ug ikaw nagtukod diya kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usak ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw yuba mahimong ilang Dios. Busa ang Dios sa Israel nga mao po na nga siya ang nagpili o siya ang magtutukod, walay lain ang amahon nga mao si Yuba. Pero kining amahan nga mao si Yuba, doon na ba ni siya gingong titulo kay sa atong natagad sa gisgutan sa Biblia, doon na may tulo ka bato nga gisgutan. Amahan bato, unya ang anak ko sa bato, ang Espiritu Santo mao nang bato nga puti. Nga among gipaila-ila ninyo nga kanang bato nga puti nga matud pa may gisulat nga bag-ong ngalan nga dunay iyang itudlo nga ipadawat usab niya nga mo nang mana nga tinago o tinaguan nga mo nay madawat lugar sa matag usa nga kanang gisgutan sa Biblia. Pero sa gingon ni Brad Valencia kanang mana mao ra kuno na ang Espiritu Santo nga matmo kana kunong bato nga puti mo man na iyang prinsipyo kay lagi matud pa lahi kuno dili kuno nang kanang dili kuno na mao ang pulong sa Dios lahi kuno kundi ang Espiritu Santo kuno na nga nagdalag titulo nga bato nga puti nga mao na ang magtutukod. Pero ato la na rong susihon, ato na rong tagaan og saktong pagtubag kung kanang ingon niya nga maura na ug tinuod ba gyud nga maura ng pulong sa kanang maura ng mana ug maura po ng bato nga puti. Lain-lain man na dunay mana nga dunay katong magmadaugon makadawat sa mana nga tinago ug usa ka bagamang bato pod nga puti nga may gisulat sa bangalan nga sa pagkatuma ni ana mao nang titulo usab sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Biblia alang sa kasayuran sa tao sa amo nang giingon sa makadaghan ng pagtuon dunay tulo ka mga bato nga gisutan. Ang amahan bato nga mao'y magtutukod sa katawang Israel. Sumas kong gibasa kaganinas ikadong Samuel City Jes kama 24 nga si Yuba mao ang magtutukod sa katawan nga Israel ug kini si Yuba mao puni ang bato sa ilang pag-ila. Kanang bato founder man na kay matud pa sa atong mabasa sa 18:2 sa Salmo kung atong pagbasahon ang 18 sa Salmo kapitulo 18 bersikulo 1 ug 2 mao na ang bato si Yuba mao ang akong bato, akong kuta ug akong manluluwas. Matud pa sa maong bersikulo. Unya kanang Yuba doon naman na siya mga katawhan sa atong nasusi Israel nga sa ila pong pagpangalagad wala pud sila mag-ila og lain nga Dios kundi si Yuba ra gyud ang ilang giila ingon nga mao ilang giwali
didto sa pagpanudlo nila sa mga katawhan niadtong panahon na. Nga naamanas di Deuteronomio sa iyang kapitulo 32 versikulo 3 o 4, mga mahal namo nga mga kaigsunan kun atong basahon ang nakasulat sa Biblia. Ingon ini ang gipahayag lugar sa Biblia nga ang amahan nga mo si Yuba, ang ilang diwali Yuba ra pod niadtong panahon nga naman tuod kay sa ilang panahon mga kaigsunan walay Dios nga naila ni adtong panahon na gawas lamang ni adtong katawhan nga Israel. Now, basahon ako ang nakasulat dinhi sa ikadawang hari man siguro ni bersikulo atong basahon ang kapitulo 5 sa maong nakapahayag lugar nga walay laing Dios nga naila ni adto ang Israel lang tungod kay ang katawhan ng Israel mao ang iya lang gi Ilya ni adtong panahon na kay naamanas Amos. Basahon nato ang Amos mga kaigsunan sa iyang kapitulo 3 atong basahon ang 3 versikulo 1 ug 2 nga gawas ni adto panahon na walay laing Dios nga naila gawas walay laing katawhan nga naila gawas lang sa Israel nga mga katawhan niadto niya sa 3:1 ug 2 matud pa niya pamati kining pulong nga gipamulong niyo ba batok kaninyo o mga anak sa Israel batok sa dibok nga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ipto nagaingon kamo lamang ang akong giila sa tatang mga kabanayan sa yuta busa pagadawaon ko kamo tungod sa tanan ninyong mga kasalanan. Busa ang Israel lang ni ay ang mga katawan sa Dios nga giila ni adtong panahon wala ang Dios na maila paglain nga mga katawhan gawas lang sa Israel. Busa kadtong mga katawhan ni adtong panahon na dili sakop sa Israel sa laktod nga pagkasulti wala sila'y Dios na nailhan wala lugar bisag unsaon pa nilang ingon nga na dami Dios nga giila sama lugar sa atong panahon ron sa pag-abot sa ikatulong panahon sa dire sa dianatas ikatulong panahon sa pagpangalagad na to naay mga nagpamatuod nga atong mga kaigsunan dili man nato na ingon mga limod kinsay nagpamatuod nga lain nanggawas sa atong pagtulunan sila si Macarayo sila si Pedro Subailo sila si Mary Alcasarin napagkadaghan ng mga tao nga gikan lugar sa PBCM ato kanang mga kaigsunan lakip na gana kining atong igsuon si Brad Valencia ambot lang kay dili ba pusab kini siya magpasakop dito nila kay magpasakop sila dito nila usab mo na gingon nga mao na gyud na usa na gyud ni siya mao gyud katumanan sa mga pagpasidaan ni Master dili lang siya lakip na usab sila sa Macarayo sila sa Daniel Lakwa nga matud pa nila ang mga tao adto lugar ipasulo didto sa ilang gitukod nga pagtulunan nga PEDM dili na lugar PBCM. Pero maayo nga inyong hibaw-an mga kaigsunan nga mga tao nga mga PBCM diha sakop lugar ni Master nga bantayanan nato kini silang mga kalsiyas tao nga naman. Tud kay si Master nagpasidaan unang-una sa di pa nato ni Swaton tiwason og discuss no nganong ningon kong bantayanan unang-una ang atong batayan sila si kanang Macarayo nagtukod na sila og ilang pagtulunan nga PDM unya kanang PDM ba mao ba na ang pundok nga gisgutan ni Master sa unang panahon nga ana ang tao ipapasakop nga mo'y maghatod nato nga mo'y makahatag og siguruhan sa atong pagpangalagad idili pani si Master na ingon nga matud pa niya di sa kasaysayan lugar sa kanang Espiritu Santo nga nagpakatao nag-ingos Master nga inyo bang bungkagon ang PBCM
kung wala nako. Ningos master nga ayaw ninyo bungkaga kay ang PBCM international na dili na pagbungkag kay ang tao makabaton lang sila kalwasan kung naa sila PBCM kay matud pa din niyo nga matud pa sa atong basahon dinhi sa ang mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao nganong niingon ko nga bantayanan ni sila kamo mga kaigsoon na mo nga lugar wala gayud maka bantay wala gayud makapamati sa mga ebanghelyo ni master. Kami ang inyong pamation ang mga original nga mga ministro nga tudlo ni master. Tungod kay kami dili mi mag-ingon nga magsulti og para magpagdaot lugar ninyo. Kung mamati lang mo kay kanang ilang pagpamatuod matud pa nila sa diyang giingon ni master nga ayaw ninyo bungkaga usa naman ni silas nakabungkag. Diba usa man kunoy tumong ni master nga ningon siya nga ayaw bungkaga. Nya samtang kamo inyo ng bungkagon kay kanas makarayo sa wala pa na siya maginana. Sa iyara pang mga aligasyon may kun inyo ka ng sundon matud pa niya si makarayo giistoryahan gyud ni master gingon dinyo kun atong basahon ning mga kasinatian sa Espiritu Santo nga nagpakatao di ba master si Hermenes makarayo makadaghan ipatawag ni master mao ni ang statement ni makarayo sa diyang wala pa siya mobalhin wala pa siya mubulag sa pagtulon ang PBC mao ni istorya niya gikwaan og sugila kon ba gilibro ang iyang mga pagsulti ba kay wa pa man siya kanang diehard pa ni siya nga nagsunod lugar sa PBC pero sa wa niya damha nga wa niya siya makabantay nga kanidi ang pagkaistorya ni master dako kinig pagpasidaan ngadto kaniya nga angay gyud niyang mabantayan unta pero wa man gyud siya kabantay ako lang ning basahon aron ko mao katong mga PBCM nga nagasunod labi na kun kanang murag gusto kay sila ni makarayo mo nagingon nga panid-i gyud na ninyo mga igsoon ayaw gimugdawat ayaw gimugdawat sa mga gipangsulti nila ni Makarayo og ni Danilo Nakwa kay kana usa kana kapaglingla anong ingon kong lingla tungod kay wala kana mag-istorya wala kana maghisgot si master nga pabuwagon ang tao diha sa PBCM kundi ang PBCM ang tao makabaton sila og kalwasan diha lamang sa pagsulod nila sa pagdawat nila diha sa PBCM aton na arong basahon pero sa di pa na ako nabasahon kining kasaysayan ni Makarayo gingon dinhi si Hermenes makarayo makadaghan ipatawag ni master adunay panahon nga tagon si adlaw ug sa gabi bisan mag-ulan mao na ang pahayag din niya ingon siya makarayo sunda baya si Luloy Charlie mo na tugon ni master nga dunya kay kana siya gipuno kuna sa espiritu sa kaalam ug kay balubusa sunda baya siya mo na istorya mo na gingon ako nga kaning pagpasidaan ni master wala ni niya mabantay kay kun nabantayan pa nganong karon wa naman siya mosunod nganong nakialkontra man siya gani nagtugod na siya og iyang pundok PEDM nga ang founder mao na siya si Makarayo si Makarayo ang founder lugar sa to pa ang istorya ni master ipasunod klaro nga wa gyud siya makasunod ganuman iyang gibiyaan ng PBCM unya kanang kay nagtukod siya og iyang kaugalingong pundok nga PEDM nga o sige ingon ni master ayaw bungkaga ninyo ang PBCM pero nganong sa ilang doktrina nganong wala dili naman ang tao dito ipatubang PBCM ana naman PEDM lagi kana mo'y usa ka inyong hinuktukan pero ang tao kung dili bubulag sila sa PBCA doon na pa ba sila kalwasan mga kaigsunan dili wala na naman sulti ra po ning master dili ba ni amo dili ni ingon pag hinambog na mo o pag hinadlok namin ninyo amo lang ning gisulti ang mga ebanghelyo ni master sa una dinhi sa kapitulo 78 kung ato kining basahon ug allowed ang mga tao nga dili mo dawat sa pagtulon ang PBCM
nga mo'y tinukod sa buking Dios Espiritu Santo, kay dili gayod maluwas busa kinahanglan nga ang mga taong matarong mudawat gayod sa pag-ampo sa Dios Espiritu Santo uban ang pulong sa Dios nga maoy makaluwas dinhi sa gingharian kang master nga maoy Supreme President and founder sa PBCM. Busa ang tao, maluwas ba sila kung dili sila modawat sa PBCM? Dili sila maluwas. Busa kung ang tao modawat dito sa PDM, wala gyud di ay sila'y kaluwasan mga kaigsunan. Nga naman, tuod kay ang PBCM lang ang gisgutan ni Master nga ang tao maluwas ang tao kung pinaagi sa pagdawat nila sa PBCM. Busa sa walay, sa samang paagi usab, kung atong balikan ang mga kasaysayan sa kaning panahon, ang Dios sa Israel nga mao siyuba nga may titulo siya nga bato, ningon siya, wala ko'y lain nga giila nga mga katawhan gawas lang sa Israel niadtong panahon. Wa siya maglilaglaing mga katawhan pa. Busa dili balido. Kung hining panahon na karon mangnunga mo, manunga sila Pidoso nga ang doktrina ang gitukod the seal of the living God. Mutunga lugar si kanang makarayo nga PDM ug mutunga usab si Miri Alcasarin nga labaw na nga taas kay title tong iyang kanang pundok nga giparehistro ug yung manusab amot lang kanis ake di na ba nilo taw hasan ana po ganis Nardo Ubanos. Si Nardo Ubanos ang title sa programa, Mga Langitong Lamdag sa Kinabuhi, TEDM. Di na gikas Nardo, gikan sa PBCM. Puro unsay giingon ni Master, gipabantayan na si Nardo Ubanos. Na mangani niya tuig nga diya pas Master talilakaw siya. Si Nardo hasta katulo na siya ipagawas tungod kay pailison siya kanang gisuloob niyang sinina, naibong na siya nganong pailison siya, nakaputi na siya, pero nganong gisigihan siya yung Master pag-ilis Nardo, pag-ilis wa niya una-una wa siya kabantay nga katong giingon ni Master mo di ato yung mga pagpropesya lugar nga mabuti ang panahon nga mulain siya, mubalag siya tungod kay kanang giingon nga biste na manas nakasulat sa hub, biste isulob nimo ang biste sa pagkamatarong. Ang pagkamatarong mo ng biste busa nganong ingon man siya, nganong kapila man siya gipailis ni Master. Busa nakita ni Master nga mo kaliwa din na silang mga kasiyas mga tao. Busa daghanin sila, busa mo ni angay bantayan sa mga membro. Tungod kay kun makabantay mo dili na mo kapan nila mo abi-abi pa. Nga naman. Kay siguro man ug mo boy abi mo dadon mo nila sa ilang pundok nga gidumala. Dili na didto sa PBCM. Kay ang ilarabang puhunan, inura ba ka nga kining pundok ka. Si Master mao ang nagbuot ni sa maligan ni Dani Nakwa. Unsay giingon ni Dani Nakwa sa among conversation, ang PBCM daw gibiyaan na ni Master. Tiya mo na gibiyaan. Usa nahimo ng pinilian ang PBCM taon unya ang mga pinili ang mga PEDM na sila na ang mga pinili. Pero kung si Master mo atong sundan, wala gyud mingon si Master nga ang PDM mao'y mga pinili. PBCM mo maganingon siya, maluwas ang tao kung madawat siya sa pag-ampo, madawat si PBCM nga ang pag-ampo diya pinagi sa Dios nga Espiritu Santo. Pusa diya tas PBCM mga namo nga maksinan tud kay way laing pundok nga matud pa kanang gipundok gitukod nga magtutukod mao ang Dios nga Espiritu Santo mo si Master sama sa ka-Israel wala siya maglailag-lain nga mga katawan pag-abot pod sa katawhan sa ikaduhang panahon nga diin ang pagpangalagan didto na pod kang Kristo kay katong pangunang pagpangalagad sa Israel dili man to magpadayon tud kay ang Dios nga mao siuba sa nakapadaghan nga to pagtuon nga mao nga nagdala siyang titulo nga bato nga dunay tugon ang tao sa dihang nagmangalagad di adtong panahon na nga dili na hisgutan pa
ang iyang ngalan ug dili na itudlo unsay puriba niya na bradyuhan palihog ko pagbasa dinhi sa basahon sa Jeremias sa iyang kapitulo 31 versikulo 31 nga ikama nato sa 34 mo hinungdan nga dunay paglusot sa ikaduhang panahon sa Jeremias 31 kapitulo patubad Sam unya sa bersikulo 31 nya ikama nga ri sa 32 33 34 dito diri atong mabasa ania karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda og ipadayon to sa 33 Bradra Sam kung sa kada nga tugon nya apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos nga itong mga adlaw nagaingon si Jehova ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin o diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Ito padayon sa 34 og sila dili na gayud magtudlo ang tagsas katawo sa iyang isig katawo og ang tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova kay silang tanan nagpakaila kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan og dili nagayod hinungdaman ko ang ilang sala. Muna ang katarungan mga kaigsunan nga katong mga katawhan nga Israel kani nga nagasunod sa kasaysayan sa panahon nga yuba nga diin si yuba mao ang magtutukod sa Israel niadtong panahon tud kay ang Israel mao lamang ang iyang gipili ug giila sa tanang mga kabanayan si utawa na siya magilaglain pa gawas lang sa Israel niadtong panahon pero kadtong katawhan nga Israel wa pudto ingon nga dumalayon ang ilang pagpangalagad nganuman tungod kay niabot ang panahon nga mao si yuba ang Diyos sa Israel nga mao may tutulo siya nga bato nga bato ang titulo niya kay siya man mao ang pagtutukod sa Israel naghimo siya tugon nga dili na itudlo o dili na hisgutan pa ang iyang ngalan ngadto sa baba sa bisag isang tao sa didto sa niadtong panahon na dili na maghisgot dili na itudlo ang maong ngalan nga Israel nga Hiuba niadtong panahon na naghimo siya tugon na bag-ong tugon nga kuno sa nga tugon nga dili na itudlo o dili na hisgutan pa ang iyang ngalan nga naman tud kay dunay ikaduhang panahon nga moabot mga kaigsunan nga mo na po'y mudala sa rinda sa pagpalangalagad ngadto sa mga katawhan sa Dios nga naman tud kay ang Israel ni adtong panahon agod ngano nga dili na hisgutan naghimog tugon ang Dios ni adtong panahon na tud kay dunay mga kasaysaya ni adtong panahon na nga kato sila mabiniyaan sa hamubo nga panahon niya basahon ko nga mo hinungdan nga dunay paabot sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Hesus kay kato nabiniyaan man to ni adtong panahon na kay nabiniyaan man siyempre dili pud hangtod sa panahon hangtod sa hangtod gyud nga mabiniyaan siya kay dinhi mo ni ang kasaysayan sa Israel sa Isayas kaatong basahon ang Isayas mga malamo nga mga kaigsunan dinhi sa basahon sa 50 nga atong basahon ang nakasulat sa Isayas nga binayaan sila hindi ni sa 54:5 kaya ang imong magbubuhat mo ang imong bana siyuba sa mga panon mo ang ngalan ug balaan sa Israel mo ang imong manunubos matud pa din niya sa atong nabasa ang Dios
Matud pa ang imong manunubos ang Dios sa tibuok nga yuta sa siya pagatawgon kay siyo ba nagatawag kanimo ingon sa usa ka asawa nga biniaan kay gipakasama lagi asawa niya ang mga katawan niya adtong panahon bisan pa usa ka asawa sa pagkabatanon diha sa nga siya gisalikway nagaingon ang imong Dios kay sa usa ka diyutay lamang nga panahon niya na sitio muna ang kanang mga kasaysayan si Israel nga nahitabo kaysa usa diyutay nga panahon katong Israel nga gipakasama mag-asawa matud pa usa ka diyutay lamang nga panahon gibiyaan ko ikaw apan uban sa dako yamot nga kaluoy pagatigumon ko ikaw ngano mang pagbiyaan man katulad kay ang kasaysayan anigo na si Jeremias nagkasala man ning Israel niadtong panahon na busa kanang ginabinayaan sila kay naman nas basahon nato ni Ezekiel naman na din sa kanang Ezekiel 13 o 13 mo na nga tud kay wala man sila magtuman sa balaod naman na 13 versikulo 20 ba ni sa Ezekiel tud kay sila nagkasala man ni adtong panahon na busa na biniyaan sila sa usa ka hamubo nga panahon bigibiyaan sila unya gisaaran usab sila sa Dios na man sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 1 13 kay nagkasala ang Israel busa wala sila magtuman sa ilang mga balaod o kasugwa sa Dios busa nahimo silang nabinayaan sila sa mubo nga panahon kay naaman as Ezekiel 20 bersikulo 11 hantod sa bersikulo 13 atulan ng Isimores kay gamay na malantag ulas busa tungod kay nagkasala man sila mo tong gingon ang Dios sa mubo nga panahon pagadbiyaan ko ikaw pero sa mubo nga panahon pagatigumon ko sab mo na ang kasaysayan niadto busa ang Dios niadtong panahon na dunay pagbiya sa Israel dunay say pagtigom pagbalik mo sa pagabot sa ikadong panahon kang Kristo si Kristo mao ang nagtapok na sa Israel akong basahon kay matud pa dinhi sa buhat sa iyang kapitulo 13 kung atong pagabasahon mga kaigsunan ingon niini ang atong mabasa sa bersikulo 13:23 nga matud pa dinhi gikan daw sa kaliwat niining tawhana ang Israel matud pa nini sa Dios gikan sa mga kaliwat nining tawhana sa Dios ang Israel gidad-an ug manluluwas nga mao si Jesus sumala sa iyang gisaad busa mo na tud kay nagkatibulaag man ang Israel adtong panahon na kay nagkasala man niadtong panahon na busa gisaaran sa Dios nga mabinayaan sila sa mubo nga panahon pero tapos sa mubong panahon pagatigumon raw sab sila nga kung kinsa ang magtigom gikan daw sa kaliwat nining tawana sa Dios ang Israel gidad-an og muluwas nga mao si Jesus sumala lugar sa iyang saad yun sa man pagtigom ni Kristo ang Israel nga nagkatibulaag kay nagkasala niya kung diyon sa niya pagtigom mga malamong may mga kaigsonan kung basahon mo ang nakasulot sa 16-18 parad Juhan nga mauna ang pagtugang nga pagtigom ni Kristo Israel natigom niya ang Israel nga nagkatibulaag pinaagi sa pagtugkod niya sa iyang iglesia pali ko pagbasa sa Mateo Badsam 16-18 this is sa Mateo verse 16-18 diri atong basahan atong subayon Diyos Kristo tuguron ko ang akong iglesia palit ko pagbasa mao ba ni ang diri sa Mateo 16 og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro mao ba ni og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya ug hatagan ko ikaw og mga yawi saging harian sa langit taman the Juan sa 18 nga atong ikuha nga punto nga ang Kristo giuns kun giunsa niya pagtapok
ang Israel ni adtong panahon na nagtukod siya sa iyang iglesia. Nga sa pagkatukod na kanang iglesia nga gingon niya, gitawag na siya iglesia ni Kristo. Sumala sa Roma 16 kung ato kanang basahon ang Roma nga matud pa sa atong mabasa sa maong nakasulat sa basahon sa Roma 16 nga matud pa ug pangmustay kamo ang usab-usab pinagi sa balaan halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kaninyo nga kung iasap mo na magsumikad kanang iglesia ni Kristo nga gitukod ni Kristo nga mo kana ang kanang gisgutan nga matud pa niya kay ang Israel man nga mao man ang mga katawhan nga kanang nagkatbulag niya pinaagi sa iyang pagtapok niya atong mga katawhan, gitapok niya, gitukod niya ang iyang iglesia nga pagkatukod na gitawag kanang iglesia ni Kristo. Nga naman tungod kay si Kristo mao ang magtutukod usab niya ng maong iglesia matud pas 1:18 sa Kolosas gingon matud pa dinhi siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia, siya mao ang sinugdan ang panganay gikan sa nga matay aron ang mga diha sa tanang mga kaabutang siya mahimong kinalabuan sa tanang busa. Si Kristo mao ang ulo o magtutukod ni anang maong iglesia nga atong gibasa nga matud pa sa pagkatuman mao di anang iglesia ni Kristo mga mahal namo nga mga kaigsunan. Tungod kay si Kristo man ang nagtukod niya na busa sa pag-abot sa ikaduhang panahon ang mga katawhan sa Dios gitawag kanag iglesia ni Kristo. Tungod kay si Kristo mao ang nahimong ulo o leader o magtutukod ni anang maong iglesia sumala sa Biblia. Pero sa Biblia ba gihatag bang paghulagway nga si Kristo kay siya man ang nagtukod sa maong iglesia, gihatag ba nga kanang gitugaan ba sa mga tinunan nga duna usay titulo kana si Kristo nga mo'y magtutukod sa mong iglesia mga malnamo nga magisunan sa mga lugar sa panahon sa kasaysayan sa Israel? Oo, gitugaan kana kung unsa ang iyang titulo. Tungod kay siya man ang magtutukod usab ni anang maong iglesia. Sa Efesos sa iyang kapitulo bersikulo 20 mga malnamo nga maigsoon kamo mga tinukod ibabaw sa mga patukuran nga mao ang mga apostoles o mga propeta nga niini si Jesucristo mo ang uluhang bato sa pamag-ang busa. Ang titulo ni Kristo nga mao ang magtutukod sa iyang iglesia nga mao kanang katawhan kay kanang iglesia mao man ang mga katawhan pod kay matud pas unang Korinto 12:27 matud pa now ye are the body of Christ and members in particular. Busa kamo ang mga lawas ni Kristo ang matag-usa nini bahin niini busa nahimo silang bahin sa iglesia nga mo kanang lawas ni Kristo nga mga nagpasabot kanang mga membro mga malnamo nga mga kaigsoon nga si Kristo mao ang nahimong magtutukod sa maong iglesia nga sa pagkapayag duna siya'y kaugalingon usab nga titulo nga ang titulo ni Kristo uluhang bato sa pamag-ang. Karon kay si Kristo man dunay kaugalingong titulo sa diyang iwali sa mga tao matud pa kinsa may iwali nila wala lain. Si Kristo kay siya man ang magtutukod sa iglesia gitawag og iglesia si Kristo sa diyang muwali ang mga tinunan mga katawhan niya ang iyang iwali sa tanang dapit si Kristo rosab kay matud pa dinis unang sa Kolosas 1:28 sa Kolosas ibutan sa Dios ang pagpailangan to kanila kadako gayud sa mga kadagaya sa maya sa mong tinago alang sa mga hitil ang tinago nga si Kristo anak kanyo ang paglaom alang sa maya siya mo ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ipakadubang silang tanan ingon mga hingkod diha kang Kristo busa ang ila diyang iwali o isangyaw sa tanang dapit
Kristo rapod di ay mga mahal namo nga bisan wala sila magwali magsangyaw sa ngalan nga yuba tuod kay matud pa sa atong nabasa dunay tugon nga gisgutan nga dili na itudlo o dili na ihisgutan pa ang iyang ngalan kadtong dadun pa ilhon pa ang ngalang yuba nga naman sa pag-abot sa ilang ikaduhang panahon wala sila magwali nag ngalan sa man nga mo ilang ipatubang sa tao kundi ngalan ang ilang gisangyaw ang ilang pagpanudlo sa tanang mga tao nga ipatubang nila ingon nga mga hingkod diha sa tanang tao sa tanang kaalam aron among ipakatubang silang tanan ingon nga mga hingkod matud pa diha kang Kristo usa Kristo ang ilang dala nga pagpamatuod ngadto sa mga katawan ni adtong ikadawang panahon tuod kay si Kristo mao ang magtutukod ni adtong iyang katawan nga iglesia mo kanang iglesia ni Kristo ug kadto adto matuman usab matud pas buhat 8:1 dili sa Pilipinas kun dili adto usab sa Jerusalem matuman kadtong mga orihinal nga mga iglesia ni Kristo matud pa sa ato mabasa 8:1 sa buhat matud pa da ug si Saulo pagka may uyon nga patagapatyon si Esteban og dadtong panahon na diay dakong paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem ug silang tanan gawas sa mga apostol nagkatibulaag sa kayutaan sa Judea ug sa Samaria busa didto to nagsumikad sa Jerusalem mga malnamo nga kadtong mga orihinal nga mga iglesia ni Kristo nga nagwali nagpamatuod nga si Kristo mao ilang gidala nga gisangyaw sa tanang dapit ni adtong panahona mga mahal namo nga magsan karon kay bato man sa pamag-anga unya kanang momentoy tutilo karon ang pangutana kay si Kristo man mo ilang gitudlo sa tanang dapit. Ang pagtudlo naman kang Kristo sa ilang pagputulong ngadto sa tanang dapit ingon ilang gisangyaw mga mahal namo nga magson. Padayon ba? Mo na ba to ang kaingpitan nga pagtudlo ngadto kanila ingon nga mo ipatubang ang mga tao niadtong ikadong panahon nga sa panahong Kristiyano katubang pagwaliha katubang mo na ba to kaingpitan nga pagadawaton sa tao sa Biblia mga kaigsunan may kana nga ato ng susiyon may kana nga ato ng piyon kay wala ba na masabtis mga tao nagtuo na sila nga sa panahon sa pagsunod sa pagwali sa panahon sa mga apostol katuna mo ang kahingpitan nila nga pagpamatod idili mga malnamo mga kaigsunan nga naman tud kay dunay tugon nga gisgutan sila ni Apostol Pablo niadtong panahon nila sa ilang pagpangalagad sa pagpamatuod nila sa kadung panahon diha kang Kristo nga sa pagtudlo ni silang dapit gihitugan nila nga katong ilang pagpangalagad sa pagwali sa atong Ginoong Kristo dili pa tumo ang kahingpitan nga wali og mensahe matud pa sa Biblia matud pa sa unang Korinto dinhi sa Bibliang Katoliko ko atong basahon sa 13:9 og 10 nga matud pa dinhi kay ang atong kaalam og dinasig ng mga mensahe dili pa hingpit apan kun ang hingpit moabot na ang dili hingpit mawala timan nga dunay gitug-an ni Pablo nga dunay sila mga dinasig ng mga mensahe nga gingon dili hingpit og dili hingpit mawala kana pag-abot sa hingpit nga mensahe iyon sa mga buot ipasabot ning mensahe gingon ni Pablo nga dili pa mao ang hingpit nga mensahe matud pas Roma 10:17 gingon sa Bibliang Katoliko ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo wali kang Kristo ang buot gipasabot nga dili pa ang kahingpitan nga mensahe o pagwali pero kay di man kahingpitan angay ba pabilinan sa tao kay dili man na kahingpitan nga wali o mensahe nga kanang gingon wali o mensahe kang Kristo matud pas Hebreano 6:1 busa magpadayon kita diya sa hingkod na pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang angang sa mensahe nga Kristohanon busa dili day kana pabilinan kanang mensahe nga Kristohanon kanang pagwaliha tud kay dili pa na mo ang kingpitan nga mensahe o pagwali mga malnamo nga magsan nan kay dili man kingpitan asa ang tao may mong matubang para ang tao maghingpit na diya sa pagpangalagad
wala lilain matud pa mga kaigsunan. Sa unang Pedro sa kapitulo 1 versikulo 12 nga ang pagpangalad diha na sa espiritu sa pagpadayag sa pagpangalagad. Diya na ang mga tao, diya na magpasilong sa pagpamatuod diha sa Espiritu Santo nga gila sa mga tao nga nagawali raw sa pinaagi sa mayong balita sa Espiritu Santo. Nga ang among giwali nga Espiritu Santo mao nang may titulo nga bato nga puti nga sinutan sa bagong ngalan nga matud pa ni Brad Valencia mao ra kunang mana og ang bato nga puti. Doon na kalainan mga kaigsunan kaya matudpas 2:17 kung adunay igdulungog kinahanglan magpatilingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madaogon matud pa pagatagan ko sa manang nga tinaguan o pagatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga silatan o usa ka sa bag-ong ngalan nga dili masabot bisan kita gawas kaniya nga maoy nakadawat ini timanan ta Brad Valencia nga dunay bato ang magmadawgon makadawat sa mana nga tinaguan dunay mana nga tinaguan usa pa gyud og usa ka gamayng bato nga puti ang mana nga tinaguan mauna ang pulong sa Dios nga ang magtudlo niya na mao nang Espiritu Santo nga may titulo nga bato nga puti nga natuma na sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Sino kay kanang bato nga puti repirado kana sa Espiritu Santo kay sa amo nang gingon dunay tulo ka gigisgutan nga bato sa Biblia nga magtutukod ang amahan bato unya si Kristo bato sa pamag-ang unya ang Espiritu Santo bato nga puti tungod kay gingon na namo nganong nga among gitugan nga magtutugod na kay matudpas sa Zacarías kun imong basahon gibasa man ni Aki sa 4:7 kinsa ba ikaw us dako nga bukid sa tubangan ni Zorobabel ikaw mahimong patag ug ikaw pagulaon ang pangulong bato uban ang pagsinggit grasya ngadto kaniya busa kanang bato nga puti founder na lain po nang ang itudlo sa founder sa nga mao kanang bato nga puti doon na siya gitudlo nga mana nga tinago nga pag nga unsa kanang mana nga tinago mao kanang pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios matudpas Hebranon nga matudpas sa nas Episo 6:17 sad nga buhi nga gamhanan hait pas espada nga duay sulab naman sa Hebranon unya ang Espiritu, ang pulong sa Dios ipadawat 6:17 sa Episo. Muna nga busa kanang bato nga puti reparado na si Espiritu Santo. Unya kanang mana mo nang gitudlo si Espiritu Santo kay nga mo kanang pulong sa Dios ug dili na nasayop nang gingon nimo nga ang mana maura po ng Espiritu Santo nga mo nang bato nga puti sayop na kay sa man di man ka mamati sa diskusyon god. Mo nang maglahi mong yuga. Musa nagapahinaot ko nga Brad Valencia imo nang matimbang-timbang ba kay kini wala man niingon nga patud pa ingon nga singa nang imo ming ipakasa alang bahina tud kay mo man ang saktong paghubad nga gitudlo lugar ni Reverend Sadi sumasad sa pagtudlo ni Master nga na kaniya busa ako nagapanginaot kami nagapinaot si Brad Johan noonta nakasabot ang mga nagasunod nining tungura pinagi sa pagpangalagad na mo karon ining hapo kamong kapunon nga iawat na lang nga inyong masabtan ug masayran kung asa diay ang tao mahimong mang-alagad nining panahon karon sa dili pa maabot ang ikadulong gubat sa kalibutan naa nata nakapasilong ta dinidapit sa katumanan sa PBCM nga ang nagtudlo niini mao ang Espiritu Santo nga natuman sa langit nung magtuto Divine Master Tomas D. Junior Sr. Busa wala na kami oras ako nagapanginaot sa ngalan sa langit nung magtutudlo ug kining ubos ninyong alagad si Brother Samuel Montimay Ruban sa akong kauban nga ebanghelista. O ako pa sa Johan de la Torre, dahang salamat sa pagpapinaw. O sa sunod nga Domingo, mag-uban sa kita sa kanginan. Maria Matilde,